and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Usap na nga, hiyas ang iyang buti pasabot nga wa ka na. Huwag na akang sinto. Bay. Hospital rin lang tao ng desisyon tayo kadyo. Uy, di ba sa namayo nga ipamugos di mo pag-angko ng kabilin nga. Giingon mo. Kung sa mo na ipong ni Sindo. Tay kadyo! Oh. Alamay, unsa bay si Sindo kalit mo singgit o tay kadyo nga ano ka? Kaya tawag kang tatay kadyo. Unsa ba ka? Tay kadyo! Tay naunsa mga tay kadyo! Tay kadyo! Kinuko! Tay kadyo! Tay! Kinuo ko! Kadyo! Tay kadyo! Tay! Nausas tatay! Oh. Tay! Ubiyong ang mata ni tay kadyo! Tay kadyo! Tay, pagmata tay! Tay kadyo! Ang iyang kapot nga, gikuptan ako. Ang pulso. Ginoo ko. Wala yung pulso sa tatay kadyo. Dili! Tay kadyo! Tay! Ayaw ibiyahe, tay kadyo! Ayaw ibiyahe, tay! Bahuay siya dayon, kadyo! Tay! Bahuay siya dayon, anak kadyo! ko! Ay, usap sa anong biskuit, oh. Dili ko ba? Ay, mga taong nangabot, oy. Sayo sila nga waan sa tay kadyo. Biitan taong mananambal ni sa tundapit. Bay butoy. Bay. Tignan ko makatuo nga wala sa tatay kadyo. Nagbasol ko kung nga nang wala ko nawatang yung kabilin ako. Ang kabilin nga yung ihatag ang tanan ko. Mas gipalabi ko pa nga kung kagustuhan nga makapaton kong pamilya. Bay Sindo, kuhaan ka niya. Nagtuo ko nga maayo ra siya. Nga mahimo ra niyang tambalan ang iyang kaugalingon. Bisan pa man kundi siya dadon sa ospital. Ito pa na, bay. Magdi mo dawat kabilin sa? Wa bay butoy. Wa gipamugos ni Tati Kadyo nga ibilin ka nako ang maunggawon. Sayang. Dilis ko na maayo nga ipamugos niya kini. Sayang. Og sa dihang niingon siya nga ang pinging imong kaugalingon, Sindo. Wa na ko nga manalipod ka nimo. Mao ka na yung gisulti. Og doon na pa siya gisulti nga wa ko magkasabot. Og dayon kalit kiniinit ang iyang kamot nga gigunitan ako. Og kalit lang siyang gikutasan. Og baon na to. Naglisod na siya ginawa. Wa na sa Tatay Kadyo. Wa na siya. Bay. Si Mion ay nagpadong din eh. Oh, Manoy Simeon. Manoy. Dali sir, Jimmy. Dayon ka mo. Oh. Dayon mo, sir. Bay, Sindo, sila kukuyog sa mga na ustepo. Oh. Tay Kadyo. Tay pasilo ako. Bay, Sindo, niya sa mga na ba na sila? Condolence, Sindo, ha? Sir Jimmy. Sindo, condolence. Muana, salamat. Pagkakalit sa panghitabo, ha? Oh, yun, sir. O sa maginahinungdan sa iyang kamatayon. Mauba, ha? Mao ka ng asoy sa mga nakabagal kaniya sa laod sa dagat.
o guba ko kayo ang iyang sakayan. Tingali tungod sa kakusog sa baod. Tingali doon ay nakabangga kaniya, Sir Jimmy. Unsa? Ustusan. Tingali og barko, ha? Lagmig, sir, pero mayo naman tato siya. Makasulti-sulti na gani, pero nilang kay dugay. Mapaway din siya kay sakit ko ang iyang likod. Oo niya. Kinsa man ang nabinla niya sa iyang kaalam sa pagpanambal. Oh, Sigurado yung ko nga kay ikaw man ang maguwang, kinamuguwangan, Simeon. Sir Jimmy, dili ako. Mut mong ipasabot nga si Sindo ang nabinlan sa pagkatambalan sa imong amahan nga si Kadyo. Mao ba, Simeon? Okay ka na, Sando? Okay naman ko, Step. Nasakitan lang ko. Ngawa na ang among amahan. Di gid mi makatuo, Sando nga. Nga nabatay na ang imong amahan. Kalitkit kaayo. Bisan kami. Labi ni ko. Di ko makatuo. Nagkasulti pagod mi. Di pa na good. O, unsa mo kaya nahitabo? Ngano namatay man ang imong tatay ka, Ju? Ambot. Basta kahi, nabangalan lang siya sa laod. Daghan kay samad. O dili na niya malihok ang iyang kalawasan. Sakit ko na kaayo. Gipa-ospital unta ninyo siya. Dili mo sugot si Tatay Kadyo nga dadon siya ospital. Unsa? Pero, ngano man? Ingon, ganang mananambal eh. Hindi man na hospital. Ayun lang nila ako kalingon. Si paras doktor nga di makatambal sila ako kalingon, pero kanang mananambal sa kadyo. Grabe to. Doon na ito'y dakong hinungdan nga nung dili siya matambalan sa iyang kagalingon. Ambot lang! Sa kay power tong tatay. O, di ay sa? Mananambal man ito siya, no? Nambal! Sando, karon nga wa na si tatay nimo. Di ninyo siya ipa-autopsy? Ang iyang patay lawas ba? Di ninyo ipa-autopsy ang patay lawas sa inyong amahan? Ha? Aran gid masayran ninyo kung unsa gihinungdan siyang kamatayon. Ay, ako na lay bahala sa tanan, Simeon, ha? Sa paglubong, sa tanan-tanang kalastuhan sa paglubong sa inyong amahan. Salamat kayo, Sir Jimmy. Ug akong ug kung ipa-autopsy ninyo ang iyang patayng lawas, ako na sad ang mugasto. Aron wa na kamoy problema, Simeon, ha? Hunaw-hunaw pa na mo, sir. Pero alang na ako, di na lang tingali. Ipalubong na lang na mo sa Tatay Kadyo. Pero lain pa yato, Simeon, ha? Unsa ka na, sir? Kung wa gyud sa inyong duha ni Sindo ang gahom sa inyong amahan, diin man di ay niya kinigibilin. Ha? Nahibong lang ko ba? Wa magkadawatan ni Sindo. Wa sad gibalhin diha nimo. Hain man di ay, ha? Sir Jimmy. Tingali og naa pa sayang lawas ang iyang gahom, Simeon. Unsa? Tay Kadyo. Nahibong lang ko ba? Wa magkadawatan ni Sindo. Ug wa sad gibalhin diha nimo. Hain man di ay. Doon ay punto si Sir Jimmy. Tingali og naa pa sayang lawas ang iyang gahom, Simeon. Posible. Posible nga naapa sa lawas ni tatay. Manay, Ang iyang taong. Manay Simeon. Oh, Sindo? Mamauli na sila si Sir Jimmy. Mo ba? Sige, masulod ka rin mo. Manoy,
Wa na sa tatay kadyo. Ligaw nang imong kagalingon, Sinto. Huwag dawatan ka matuuran. Gawa na gato ka ba? Dawato na to ang kabaturan. Manuel Simeon. Mubalik kami sa sunod adlaw, Simeon, ha? Usuban ako, Sir Jimmy. Salamat kayo. Why sa pa yan? Ala, sige, adto na kami. Moana, adto na kita. Adto na mi, Sando. Usbon ko. Salamat kayo, Moana. Step. Uy, isa pa yan. Sando, ayaw lagpalabisin mo kaguol ha. Masakit ka unya. Maog yun. Oh, Sige ha, adto na mi. Tana, Steph. Beda no. Nausap-usap gali ko biskwit dire. Usa na gyud ko ka putot, ka itom, nga wa gyud ko nila makit-itaon. Ikaw ra gyud ipinanghiran nga, moadto na sila. Butoy! Adto na mi ha. Aoy, uwahin na oy. Dauray. Beda. Limot lang ko nga. Limot sila nga, nagkatubang mi nila. Wag yun nang hinako. Tay. Boy Butoy. Sindo. Doon na biya ko yung nabantay ang Moana. Concern lagi kay siya ni mo, no? Ha? Ang pingi mong kaugalingon na, Sindo. Adto na mi. Bye. Hala, no? Muro na ibong mani mo sa Moana, ba, Sindo? Oh, Boy Butoy. Ikaw ha, BFF? Clear ka na gud kaayo, as in clear gyud. Ha? Unsay? Unsay, napakita ka nga naibog ka ni Sendo. Nga nung nakasulti ka man ni Ana. Hala no? Sendo, ayaw ka guol ha. Tingalig masakit ka. Hala no? Oh, kaya nga naman di ay. Doon ay dautan, Ana? Wa man noon, pero klaro kaayo ka. Nga concern ka niya. Nga naibog ka niya. BFF. Sendo, pahuway una dito. Katong una. Pila nagkakapi, wa ka jud matug. O sa adlaw sad, iko ka lang makatagpilaw. Bubangon ka. Ug muduol ka sa haya sa imong abahan. Tiguulang yun kay ko. Nagkuul kay ko, Lula Edad. Wa na sa tatay kadyo. Og tingali kung gidawat ko palang unta ang iyang ibilin ka na ako. Tingali, ako pa siyang naayo. Og buhi pa unta siya karon. Sendo, ang nahitabo ka di mo, apo ko. Samar sa nahitabo ni Yesu Kristo, ginagpalansyag sa krus. Lula Edad. Nahisuwat na ang tanan ni Sendo. Nahisuwat na ang tanan. Lula Edad. Busa ayaw kaguol. Ug agay di mong pagkandaman kung unsa ang sunod nga mahitabo ning tanan. Unsay buot ni mong ipasabot, Lula Edad. Basta, Sendo, pangandami ang sunod ng mga paghitabo. Nagsugod pa lang ang sugilanon sa kabilin. Unsa? Ug pangandami yun, Sendo, ang mga paghitabo sa umaabot. Lula. Pangandami, Sendo. Pangandami. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!